matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 21, ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, deadline sa pag-renew sa business permit gi-extend hangtod Pebrero 20. Belmonte, Mendoza og ordinansa nga maghatag og tax incentive sa mga mogamit og electric vehicle. NCMF gitinguha nga mas daghan pang kan-anan sa Iligan ang mamahimong halal certified. Sa kauluhan, Revilla nagbayad og piyansang 90,000 pesos sa kasong Graph may kalabutan sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Barsaga gipasakan og reklamong cyber libel tungod sa iyang bribery post. Sa gawa sa nasod United Kingdom, posible nga magdala og sundalo ngadto sa Green Island aron babagan si Trump. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon Chinese sa Amerika giampuan ang mga gipanglutos nga Kristohanon mga kasimbahanan sa China. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, aprobado na sa Konseho sa Iligan ang ordinansa nga magpalugway sa deadline alang sa pag-renew sa business permit o pagparehistro og bagong negosyo hangtod sa Pebrero 20, 2026. Giduso ni Councilor Ramil Imburong, chairperson sa Committee on Ways and Means, Franchise, Permits and Licenses, ang ordinansa og gisuportahan kini ni Councilor Marlene Yang, chairperson sa Committee on Trade, Commerce and Industry. Tuyo nini nga mahatagan og dugang panahon ang mga taxpayers sa pag-comply nga dili na kinahanglan magbayad og interest, penalties og uban pang balayranan. Giaprobahan na kini sa ikatulo katapusang pagbasa. Giklaro ni Konsehal Providencio Abragan Jr. nga alang lang sa business permit ang maong extension ug walay labot nini ang real estate tax og uban pang taxes. Gisugdan na sa Konseho sa Iligan ang paghisgot sa ordinansa nga mag-localize sa Republic Act number 11697 o ang Electric Vehicle Industry Development Act. Gisugyot ni Councilor Vincentro King Belmonte, chairperson sa Committee on Sports and Recreation, ang ordinansa nga nagtumong sa pagpalambo, pagregulit o paghatag og insentibo sa paggamit sa mga electric vehicle sa Iligan. Tinguha nini nga madasig ang mga nanag-iya sa sakinan nga mobalhin sa paggamit og electric vehicle. Ang electric vehicle nga mga sakinan nga adunay electric nga motor, imbis makina nga gagamit og gasolina, i-charge kini sa charging station o sa balay. Mas maayo alang sa kinayahan ang paggamit nini tungod kay wala kini aso o dili usab saba ang andar nini. Giaprobahan ang unang pagbasa sa naasoing ordinansa. Gipaningkamutan sa National Commission on Muslim Filipinos NCMF Iligan
nga mas daghan pa nga mga kan-anan ang mamahimong halal certified. Sumala pa ni Princess sa Almera Lukman, head sa NCNF kon NCMF Iligan, suporta kini sa ilang opisina sa Vision ni Mayor Frederick Siao. Mga hotel ang sunod nga kategorya sa mga establishmento nga tinguha nilang mamahimong halal certified. Padayon karon ang koordinasyon ni Director Lukman sa mga hotel sa Iligan alang nini. Kaniadto lisod ang pagpa-certify sa mga establishmento tungod anaa sa kauluhan ang mga certifying bodies. Apan gidala sa NCMF ang FI and Halal Council of the Philippines dinhi sa Iligan aron mapadali ang inspeksyon sa mga establishmento. Ang pagpa-certify sa mga hotel gagarantiya sa mga Muslim nga pagkaon, ilimnon og serbisyo sa establishmento gasunod sa balaod sa Islam. Magpasalig kini sa mga bisita nga ang serbisyo sa mga kan-anan o hotels adunay pagrespeto sa ilang relihiyon o kultura. Makatabang usab kini sa paghulma sa imahe sa Iligan isip Muslim friendly destination. Kagahapon midawat sa ilang halal company certification ang King's Pizza o Vanity Cafe. Sila ang ikatulo o ikaupat nga halal certified nga kan-anan sa Iligan sunod sa Seafood Tail o Persian Dinner. O karon sa balita sa kauluhan, nagbayad og piyansang 90,000 pesos si kanhi Senador Bong Revilla Jr. sa kasong graft may kalabutan sa 92.8 milyones pesos nga ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Ang gihulog nga piyansa ni Revilla ang alang lamang sa kasong graft sa 4th Division Clerk of Court kagahapon sa hapon Martes, Enero 20 tungod kay walay gipakanaog nga piyansa. Ang iyahang kasong malversation nangahulugan nga dili paghapon gawas nun si Revilla samtang nakaung-ong ang kasong malversation sa anti-graft court. Sa pagkakaroon, nakadetiner si Revilla sa New Quezon City Jail sa Payatas base sa commitment order nga gipagawa sa Sandikang Bayan 3rd Division. Nakatubang ang kanhi senador sa mga kasong graft o malversation o public funds through falsification of public documents sa Sandikang Bayan 4th o 3rd Division. Ang mga kaso ang gipasaka sa Office of the Ombudsman. Human ang gipahigayong investigasyon sa pakigtambayayong sa Department of Justice kung asa adunay nakitang probable cause nga walay proyektong nahimo bisan pa kini gideklarang kompleto na o natapos na. Nagpasaka na og reklamong cyber libel si House Deputy Speaker Ronaldo Puno batok ang Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga tungod sa iyaang bribery post sa social media. Nagsugod kini sa mga nahimong pahayag ni Barsaga online nga midawat sumala pa ang mga kaubang magbabalaod gikan sa National Unity Party o gasuhol gikan sa business tycoon nga si Enrique Razon aron suportahan ang speakership bid kaniadto ni Leyte Representative Martin Romualdez sa pagbukas sa 20th Congress. Gipasaka ni Congressman Puno ang reklamo batok nga Barsaga sa Office of the City Prosecutor sa Antipolo. Gipahayag sa magbabalaod nga adunay consequences ang mga aksyon labaw na kung kini ang malisyoso o tataw nga intensyong bulingan o hugawan ang reputasyon sa mga walay basihanan. Dugang pa sa kongresista nga dili angay nga basta na lamang akusahan og krimen ang usa ka individual nga giipasigarbo sa minilyong mga tao og itago ang binuang sa likod sa social media. Kalabot ni gipamugos ni Puno nga ila ang iporsige ang hingpit nga tulubagon sa ilalom sa balaod. Nauna na usab nga nagpasaka og kasong cyber libel si Razon batok kang Barsaga kabahin sa susamang aligasyon samtang nakatakdang mapaso na ang suspensyon ni Barsaga sa Enero 30 nga nagsugod sa iya ang reckless inflammatory SOCMED post. Nakaung-ung usab ang mapalugwayan pa kini pinasikad sa pinakabag-ong reklamo batok sa New Fight Lawmaker. O karon sa balita sa gawas sa nasod,
planuhan sa nasod sa United Kingdom nga magpadala kini og mga sundalo ngadto sa Green Island aron babagan ang plano ni Trump nga kuhaon ang isla. Kini gi-anunsyo ni British Prime Minister Keir Starmer human nga mahibaluan nga adunay plano si Trump nga kuhaon ang isla aron pahugtan ang seguridad sa duha ka kontinenteng Amerika. Apan sumala pa usab ni Starmer nga andam usab ang naasoy mga kasundaluhan aron nga babagan usab ang Russia ug China sa plano nga take over nini og masiguro ang Euro-Atlantic Arctic territory. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahigayon og mga pag-ampo ang mga Kristohanong Chinese nga anaa sa nasod sa Amerika tungod sa mga nahitabong pagpanglutos sa mga kasimbahanan sulod sa nasod sa China. Tungod ini adunay usa ka event ang gipahigayon aron ipakita ang mga kasamtangang pagpanglutos nga naangkon sa mga Kristohanon o kasimbahanan sulod sa nasod. Na ila nga ang mga Kristohanon sa nasod nakasinati og pagpangluto sama sa church crackdown, nawad-an og trabaho, nawad-an og mga higala og mulayo sa mga pamilya. Kini naghatag og negatibo nga resulta alang sa mga Kristohanon sa naasoyng nasod sa China. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, walay nasigpatang low pressure area, bagyo bakha nga nasa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Bugto maka-disturbo sa dagan sa panahon mao ang northeast monsoon nga makaapektar sa dakong bahin sa Luzon. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon, Metro Manila, Ilocos Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Calabarzon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, labi na sa mga dapit sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa northeast monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakmayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:50 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.